So, hey mga bay! Another day o another video na pod. So, kung bago pa lang ka sa akong channel, ay welcome sa Pinobre Vlog. Kung nakuratan ka ay, sorry. Wala ko tuyo Mao nagpahadlok ko tungod kay naay-request ang usa sa mga mitanaw nako og iyang ingon nga mag 3 AM challenge daw. Og napay twist napay twist. Ila pa yung gipatriling. Mag 3 AM challenge daw ko og adto sa sementeryo. Sa cemetery pa jud. Dugay na jud na akong gihunahunaan nga mag 3 AM challenge. Pero murag nahadlok ko. Syempre kung unsay nasa 3 AM, di ba? Pero na-curious po kung unsay feeling motong munang ako nag-video ko ron. So misugot ko o gusto jud ko maka-feel kung unsa jud ng 3 AM challenge. O unya alas 3 mo matawag sayo para mag 3 AM challenge ug mungadto sa sementeryo. So sige, get ready. Karon na nako sa cemetery ug let's see kung sa may mahitabo. Oh God. Akong itang taong glasses kay di kay ko kaklaro. Nangurog na ko. Grabe, first time kaya na akong makaari. Og okay ba? More than a feeling sa 3 AM challenge. Oh my God. Dako din niya ay dako kayo. Tanawan ninyo kung nabe nagsunod sa ako sa luyo. Okay, may palayo na to sa entrance.
Grabe na ko am dahil ng sementeryo ha. Gets. Nasa ako guys. Guys, wala ko katuod kung asa dapit ang dan. Nasaag na ko og nakulbaan na jud ko. Ngayon akong nagtuyok-tuyok dire. Pero wala na jud ko katuod kung asa dapit ang pagawas. So sige, atong pangitawon kung asa dapit padong ang gawas. Try na to. Feeling gid nako ba murag na nakasunod sa ko ah. Lord, di na ko mutabang Lord, di na ko sugot sunod, di na ko sugot. So nice space. Nanong sementeryo pa man jud. So magtambay sa ko. Okay boss Dan. Nangarelas ako para di ko masaag og samot. Nangarelan lang ko para mag 3 AM okay ba masaag paday ko. Wa mo katuod ring sementeryo hagod first time ko ningareon. Ug wow katuod kung masikot-sikot ani dako mangud ka siya ka. Dako kay siya. Dako ni nga sementeryo ha wow kay bawod masikot-sikot ani. So, natupad na. DM good. Adlok. Grabe jud ka feeling. Kasi feeling gid na day. Sige, padayon lang tag pangita kung asang exit. Ay, baki. May baki. Baki. Pakan hadlok, baki. May pambaki, wala hadlok ako. Ang mga balhibo ng taas.
So nakita na nako ang exit. Nakita na nako ang exit kundi ko misod ganina. So nara siya. Kung way mo labay nga sakyanan di jud siya makitaan. As in saag jud ka kung di ka kibaw mo diskarte dire. So tara manggawas na ta. Ug I think that's it na. So guys, nanako sa mua. Og milakaw na lang jud ko para basta na-experience na nako kung unsa gyud feeling ato. Grabe day di lalim. May gani nakagawas ko. Kasi lain na kay gunahuna ka ba? Kay siyempre, nakasun nga tong kabutang lain jud mo unahon, di ba? So yun, kung nagkagusto ka sa video, please like, share, and subscribe. Kita ta sa sunod video.